Ma! Dambing? Oh, unsa may nagtabo nimo? Maniuli man ka dire. Nag-away man sa Rio, ma. Nya mo uli dai mag-away di ay. Nanama mo'y balay. Hindi ko lanta ko, ma. Mao lagi na akong giingon nimo. Kana pag sige nimong pamili-pili anang laki dambing, tagaan ti kag laki sa una nga kwartahan, bahalag tiguang na unta to, bahalag idaran, daghan kay tog sapi. Dako ba kayo to talubian dito. Maya di naman dumaparog, be. Anya ka na si Saryo, pero ting bapuha nga mura nagnaong og timos. Ano po naging anak mo? Sige ko na nga mama na tinuod. Gingnan bete ka ha. Gingnan na tika. Nya karon maglakila ka mo uli ka dire. Huli lang umay. Uy, di na may mo dambing. Dugang-dugang ra ka dire sa pakanuno nako. Nagminyo-minyo na ka dito. Manarbaho lang kog balik, ma. Ay, sus, ayaw na dambing. Uli dito si mong bana dambing. Uli dito si mong bana. Ayaw Dili lagi man kay kulata lang ikaw sa Rio, ma. Bahala na kulatahon ka. Kay ngunana, gyud na. Ngunana, gyud na. Dawata na lang na. Kaya mo nang tinuyuan. Sarama ako, pamila ako si Lino, ma. Ay, ayaw dito binuang yan na dambing. Pamila na dahil mo ang sanina. Ayaw ko binuang yan na. Ha? Ayaw ko kuha na. Uli-uli ka diri. Tanawa na yung dagway. Tanawa. Kung kato pang tiguang ang imuang gipili, karti nga yahaya ni mo karon. Naglingkod na ang karon. Tama. At least, daghan kay kang sapi. Karon na kay sapi. Kaya na lang dito mo parang ngayon si Sayo. Mura na datong lumpia na ugmaan. Hala na lang dali og dili mo barog. At least dili ka makatilaw sagpa. Karon unsa naman imong dagway nakatilaw kag sagpa? Nya, unsa mo? Pauli dito. Pauli dito. Kadi ko mo dawat nimo ka wala gid. Siguro kang bayhana. Siguro ning bayhana ni. Oy. Ikaw ayaw kung sa mukha diri kay taway kay akong pagpuyo diri nga wa ka. Kalinte ba? Pauli ka Lagi lagi ko ato, ma. Okay ra si Sario, ma. Kaso lang, ma. Nanagbalaki siya, ma. Wawa mo lang kung nasagpanog yung kanto. Ay sige kilak na dambi kay murag yung ka og iring. Murag iring. Ma, baka na ako Woy, bugas diri adto ka Gusto niyo ko ginilak, ma. Adto ka inyo, pauli sa inyo kay di gyud ko mo dawat nimo diri. Dugang-dugang lang ka Ingon sa ka, ma, nga dawaton. Seryo, dili ni mo bunugon na kung anak kay dawaton ko na. Sa ay, mayong kabubuton na Kaya kay gibunog man ka. Ha, kay gibunog man ka, di pa uli dito Lagi ko papabunog pa dito. lagi, ma. Kanang kakundatan ni mo Uli na gini ko, dari gani sa to balay. Yun na dambing, pauli dito sa inyo dambing. Ay kung samok-samok ka diri. Ay kung samok-samok ka diri. Ma! Picture, papuyo diya. Pauli. Ayo! Si Sario, ma. May, kay nana din may laki di ay. Ma! Yun sa maninimos dambing. Agi ko lang. Agi ko naman. Iyaw. Ay, pagkawin namin ako. Ha? Namamin siya ma. Ayaw na. Di mang kanang wala man gud kana wala ginana ko tayo ama kay kanang di man gud mga kanang aksidente ra na nahitabo man ba Kasi pagka-aksidente ana nga nipilit mo lagi yun sa maninimo pagsagpa. Giana ninimo pagsagpa. okay katang nay lamok ma ba wala man ginana ko siya wala igtuan ama na ako siya kulataha gud ma lamok Wala ka o kanang tungtong ang lamok dire nya man akong gisagpa Ana ma. Oh. Mao na gyud. Ana dito nimo di ay ha. oh dire sa wala po balhin mana ako Wala dambing. Mao na kadanghan dambing ha. Mao na. dali ako na yung dalon sa mo aman Panguli mo sa inyo, panguli mo sa inyo. di dada pa Alin ako ni na, alin na may may. Tanawa lagi dambing. Hingnan lagi tika. Bigat la jud kang dako. Ganina mo uli-uli ka dire karon mo kuyo kang sarili. Ngayon mo sa turi, ma. sorry love Dugo ka dungog lang ay sorry sorry karon ka. kayo love ha Unya na kay magsabot ta. Ako dili na kung gusto nga mag-away man duha mo are pa ni dire, ha? oo ay problema ma dili na mare ma Gusto nga imong manapat ka sa akong anak, ha? Kay wala ni kaptilaw sagpa nako, sumbag Karon ra? ka. Isa dito ganyan, ma. Sumbag dali na love dali na love huli na mi Unya na lingkod sa diha. Dawato na ako, I'm sorry, love.
Gata, gini mong bayhana ka eh. Nanalab. Kasi Sorry na siya, ma. Kanina. Nanalab. Ilang ka, ma. Mauli na ko dito. Mabalik Manganta ko. sa Jollibee lab niya. Mabalik ko sa ila. Ingon ka, ma. Manganta ta sa Uli na lang ito na kayo. Manginasal. Nya karon, ay nagsaba diha, ma. Kanalab. Kasi mang inasal. Kanan na Manginasal. siya. Oh. Manok. Favorite Ah, wala ka katilawan na, Kailangan ma? ko na siya favorite toys. Kaluoy. Dalad na, tanala. Tanala. Diyan na ka, mama. Kaya manginasal sa mima.